Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, mayong hapon sa tanan diyang nagtanaw gikan sa lain-laing mga lugar. Excuse me po. Kaning atong nahimutangan karon ni ata sa interior part nga bahin sa Zamboanga del Norte. Tungod kay init man. Init kayo ang temperatura diri sa Pilipinas sa pagkakaron. Init kayo mao nga nanuroy ta diri sa dapit sa mga naay mga suba spillway. Ano makita oh. Sakyanan ang mga nangaligo diri. Dili kayo daghang tao mao nga nindot kayong suruya diri. Kanang bata nga nag humul-humul sa tubig. Ang ako ng apo. Makita ninyo ang spillway. Spillway ni siya pwede ra ano mga sakyanan. Nindot kay diri sa nasakop ni sa Pinyan, Zamboanga del Norte. Niya kita karon diri sa Pinyan, Zamboanga del Norte tungod kay init kayong panahon. Nindot kay ikaligo og suba. Ako wala pa ko maligo kay bugnaw kay ang tubig oh. Nagumul-humol rata ani. Umul-humol rata sa tubig. Kaning lugara nasakop ni siya sa Dipolog. Nasakop sa Zamboanga del Norte sa lungsod sa Pinyan. Mao ni escapade sa mga tao nga labi na karon nga ni mahal na ang gasolina. Tagsa na lang kay manuroy. Kung ubang adlaw daghan kay ni siya diri. Puno ni siya sa mga bakasyonista. Summer escapade sa Zamboanga del Norte. Oh. Dako kay wanang. Dako kay wanang sa suba oh. Oh. Hi Bobby, say hi. Bobby, say hi. Oh. Mao na lang ni kalingawan sa mga tao diri, mga peaceful minded people sa Zamboanga del Norte. Walay samok, walay gubot. Niya kita sa kalinaw nining usa ka lugar. Nga nindot kayong suruyan, bugnaw, libre ang tubig. Walay bayad, may uban diri manglaba, ang uban mag limpyo sa ilang mga sakyanan o ato makita na may tabok nga sakyanan oh. Makatabok ra diri ang auto, mga sakyanan, pick up. Pwede ra sa diri magmotor, magsakay og tricycle, bao-bao cab. Nindot kayong tubig, bugnaw kayo. So, hangtod sa sunod natong panagkita. Kung wala pa ka nakapalo sa akong channel, kalihog lang kong follow diha. Ay na lang. Malipay sad pa. No? Daghan kayong mga tao, oh. Oh. Ang palibot, bugnaw. Ano na ta sa mga alas 3 sa kahaponon. Og daghang salamat sa inyong pagtanaw, pag-view sa akong video. Ay kalimot pag-like, subscribe.